Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam mo pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan na sa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Wa magtuo si Flor nga makasulti si Alan og ingon ni Antonia. Milak si Flor ug daling mibiya sila si Teresa ug Alan. Samtang si Roger fakya siyang pamasin nga ikasulti si Teresa kay lakip si Bibit mitabang sa paglimot. Nasugo si Roger nga mibiya sa studio ug milaho silang resort kay naghuwat ang ilang mga parokyano aron bayran ang mga karnap vehicles ug dayon isunod ang meeting uban sa mga Taiwanese. Samtang si Teresa mihilak tungod sa desisyon ni Alan. Palihog sabta ko. Magkita lang ta. Kung ako may manawag nimo nga makita ta, Teresa. Alan. Di kasubok ko nga may tabok kininato ang pagkinaging mo sabot ka. Ngano man di ay. Mubiya ka na ako. Imo na kinipahagi aron kalit kang mawa na ako. Imo ba kong biyaan, Alan? Imo ba kong biyaan? Sayop ka. Sayop ang imo na hunat, Teresa. Imo kong biyaan. Ayaw kong biyae, Alan. Ikuyog ko bisan asa. Dili lagi mahimo. Nagkinahanglan ka na ako, Alan. Magkalisod ako sa pagtago-tago kung kauban ka na ako. Kanito madapan ako, Teresa. Kapag sa nitabo karong bago, ning sunod-sunod nga hitabo, buot na gid ko nilang patyon. Huwag kang buto sa hinungdan. Di na ko kasukakot pa. Di na yun, Teresa. Ibig usaw na ko paninguha nga dili ko madas akong una-una. Kapanimbag o dili akong una-una. Itabok na yun. Kiambusan ko. Naggipaul mo pa ang bay. Muna na magani kong mapildi na sa kong una-una kanya to. Usa na kakaroon. Usa na kakaroon. Kung gusto ka pang mabuhi ko, ihatag ang akong yangyo. Mutako ko. Pero ayaw ka balaka, kaya manawag ko ni mo. Kung tugutan og higayon, magkakita ang yapon ta.
Kinahanglan nga magtago-tago na ko kay dili pa ko gustong mapatay. Gusto pa ko mabuhay, Teresa. Saksi ka sa mga hitabo. May mga tao nga mapatay na ako. Pagkauntag sa'yo kay hayag-hayag pa. Kudya na lang mo pagtiwas sulti. Mahal na ka, Alan. Mahal yun kaayo. Asa magato anak mo babae? Wako mahibaw. Mistil pa pa ni mong ipangutan na. Kung mulakaw nag-iya ha, mulakaw kita din yung dilema pahibaw. Ano na ta mahibaw kung matawag na siya nga tuwa na siya sa salag nasod. Hello? Tingo koy! Aljon! Hello. Busing. Hello, busing. May tataroy. Di lang mag-signal. Hello, busing. Mabati ka na. Usa may sulta? Di ako karoon sa studio, busing. Wa magatiris ang matrabaho sa istasyonan, busing. Nagbuwag mis patik. Tuwa sa atbang sa bahay nilang Teresa. Pero pagkupag-isyo na nawag na ko nga, watch ko Teresa sila, ha? Kung mauna, naglinom-lumay na sa si anak Teresa. Hapit na rin, magpusa ang itlog ni Alan Buseng kaya gisigihan maglumlum at Teresa. Hello, Maljon! Tuyag ang sumpay sa kong gisulti na! Sorry, Buseng. Hindi mo na ni. Kaila kang bibit? Kami naman sa public TV. Kaila, Buseng. Yapin siya panaid. Okay, Buseng. Diyan, Sa? Bisan kinsa ka nakailan ni Alan, ilabi na kita na hibaw ko na grabe ka nervyoso si Alan. Tanawan inong tangpunga nga. Hunya unsa may buot mo ipasabot ay naa nang liko-liko pagkalikalya ng imong sinultihan. Ikay mo kalit ra ba kada balik-balik ka ng imong sinultihan. Musamot ang kalangay. Ako rin natural. Nawalagi. 25 ka naman, Roger. So, 22 o 23 katuig nga nagkadungog din ako natural lang ako rin natural. Unya karon ka lang mo reklamo. Samot ka na noog kalangay pasiksto. Misamot ka na noon og kasangit-sangit ana imong natural. Unsa lagi buot mo ipasabot? Mao ko na hatag priority ang mga palusot ato mga negosyo. Pasibiyag mawan ni na kay nasika na concentrate anang lum piskot baka ani oy. O tanawa ra, misamot no kalisod ang imong natural. Asa ka oy? Lom ko lain. Majino no gusto nisa. Ay naglom na ko. Mga langit! Yes. Nay, Emil. Biyain na niya. Ako na'y maghugas sa itong kinanan. Pagtiwas mong storya si Alan. O, Nay, Emil. Salamat. Hain man siya. Tuwa sa ubos. Ilawom sa punuan sa langka. Alan. Sorry, Ganiha. Okay, Alan. Magsulti tagtiwas. Mahal ka, ayuda ka.
mamatay yung tingali ko kung mawakan ako. Pero kung pugngan ta ka, aron ka magtako-tako. Simba ko kung molampos kini mga tawhana aron patsyon ka. Kini ba ko gustong magpalayo o mutago. Dan ako ra sa mismo amitugot na mawakan na kyun ako. Pero mohangyo ta nga ibutang ka sa witness protection program sa gobyerno. Colonel, mao kini anak ni Noy Amado Beltran. Ngano wa ka mo tingog, Alan? Ila-ilaha si Alan. Patay ko ni bossing. Alan, musugot ka ba nga ibutang ka sa witness protection program? Ako mo'y bagong hipi karon din sa ato, Alan. Anugon ang imong amahan. Alan, Bossing, Dili. Dili ko musugot. Dili. Dili ko musugot. Dili ka taon. Dili ko. okay. Sorry. Okay, di ka musugot. Mamatay naman tingali ko, ani. Sunday across Greece, the winds will have been Giya? from the north. You'll ease up a little bit. But as far as the forecast Unsa nga tay ganing interview sa hepe? Katubang bahin sa pagtago karon ni Alan. show you some video Gusto. Thank you, Giya. fires, deadly fires, of course, at least Kios, killed there Ben, in Greece. nakakabisita. Kisa guard. Mr. Roger Seles. Thank you, guard. Very smoky conditions there. On Saan kay tuyo, ano? really will be increasing. Tupad na yung test. Tupad na yun. Salamat, Tis. Okay na ka. Okay na. Tubagay mo cellphone. Si Bebet. Bet? Tugaya ni mong tubag, oy. Di asun siya silis. Di na ko i-off akong cellphone. Isod na ko sa akong bulsa sa akong polo, akong cellphone. Aron makabati ka sa mong presultihan, ha? Good. Maminaw mi si Alan. Doon ako niya. Si Tuyo ni bibit ni mo, Tis. Good evening, sir. Oy, Bet. Hey, sorry nga. Nasamo ka na ko, ha? Ay, kaso, sir. Sa may akong ikalaga ni mo, sir. Gusto ron ta kong mahibaw kung hain mo bakasyon si Teresa. Waro ba ko kay baw, sir? Siya. Bitaw, sir. Tinuod gid nga ako may baw, sir. Moro yang tugon ako nga ibilin ko niya glayang reporter nga temporaryo niyang mupuli while on leave siya. Moro gid na, sir. Saan tayo imong tuyo ni sir? Kuan manggod ni samot manggod ng kabalaka na mong Alan. Naklaro ni Mulan. Kuan, nahibaw ang magyud mo nganong mabalaka sa kuliya. Sobra pa sigsoon akong pag-ila ng Alan, nahibaw mo anak mo tanan kay kinugos ko siya sa bunyag sa kong amahan. Grabe sa kasuod ang ilang pamilya o sa akong pamilya. Klaro Nahibaw bitang kini anak, sir. Lan. Dili usagod na mo mag-contact si Teresa. Dili naman good makontak ang numero ni Tis. Nahibaw ka kung sa'y laing number ni Tis, Bet? Nasuro yun kayo, sir. Kay usar may number si Tess, sir. Usar yun ang number nga akong naibawan. Mo ba? Sige, Bet. Maura to eh. Maura na yung tanay akong tuyo ni mo kay sigurado mo ko nga kung hain si Tis, tuam sa si Alan. Dili ba, Bet? Oo, basin, sir. Basin tingali, sir. Salamat, Bet. Ay, sa pa yan, sir. Sige, Bet. Yes, sir. Bet. Oh, sir?
Kuan sa dili pa dai ko malimot bit. Maong gibalik ta gyud ka. Sir. Zaman mo ta, sir. Bituo mong gyud ko bit. Nga amigo gyud kay tanduha. Salamat, sir, nga kiilasab ko nimo nga suod, sir. Proud kay ko nga kabatian na ron nga gikan gyud mismo nimo, Sir Roger. Og nang hinaot sab ko nga mausab kini nga imong pag-ila nga rin ako. Giila mo ako nga suod usab kaayo sa imong kinabuhi. Oo, sir, oy. Sa ako nang nagikasulti nimo, garbo kayo ko nga gihimo nimong suod, sir. Mausap ko, sir. Suod sab akong pag-ila nimo, sir. Good. Mao nga manghinaot ko nga unta. Wa tay limdanay. Dili ko makatuog kung dunay tao nga sayon-sayon na bit ako limod bit. Abisan ikaw bit kung ingnon ka anak dili ka sa malipay. Mag-alinda sa hikayon kay dili ka man mahimutang sa sobra nimong kaayo nga gipakita nimo sa usa ka tawo pero makaako gyapon siya limod nimo. Sa laktod bit makaako gyapon siya traidor bisan sa imo ng kaayo. Ingon ko ana bit. Ingon ko ana. Mahibos ko maayo. Unya ang kahiubos mo langkob sa kalagot o kapungot hangtod nga di na ko ganahan nga makakita sa tao nga traidor kay nako. Iampo din ako nga mawa na siya nga madisgrasya siya nga maligsan ba siya aron mamatay. Ingon ko ana kung mahiubos ug mapungot ko sa taong traidor. O ginaot nga dili ka ingon ana bet. Anong nagbasa man ang imong kasunis? Nakaihi ko, sir. Sus, Ginoo ko. Parehas gaday katalawang taon ni Alan. Makaihi sa kadlok. Nabati nila ni Alan ang tanang gipanulti ni Roger. Asa man magpalayo si Alan, asa man tago si Alan. Mga hikala at tangi ang ubat pang mga sumpay ni nga itong sugilanon nga naguluhan. Gagaw! Nikain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesem, og laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.